Nobyembre 23, 2022, Miyerkules. Memorial of San Clemente I, Papa ug Martyr, and San Columbano Abad. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon, ug dad-on kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon. Ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.